sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, o Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, o Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok bakatok sa udto, padayon ta sa tuwang panaguban, padayon sa tuwang paglanog-lanog, padayon sa tuwang pagpahimsog ato kanato sa Calabo Herbal Food Supplement nga magtabang kanato nga malikayan ang mga balatian, mga sakit nga pwedeng mupakgang sa tuwang kinabuhi mga kabisyo my loves, no? Anyway, oras nato alas 12:14 na, oras nato hatog kanato sa Jester Marketing ang tigamawag tigapod-apod sa Calabo Plus Liniment Oil para sa panakit sa kalawasan, ulo, tiyan, likod o glutahan, muwagtang sa panuhot, suhot sa katol-katol sa panit, pinakan sa mananap o kagit-kagit, arthritis, rayuma, sakit sa tiyan, ulo, ngipon. Mapatay sa kutog, lusa, mupakgang sa lamok nga dili makapaak, muayo sa mga samad tungod sa diabetes, alang sa mga nagpingot ang ilong tungod sa sipon ug alang sa mga kabuhion o dagaton. Gamiti sa Calabo Plus Premium Rub aron ma-relax ang pamina ug haplase sa pinakamaayong nga Calabo Plus Liniment Oil ang kahibulungang haplas. Sa pagkaligo isabon ang Calabo Plus Herbal Soap kagit-kagid og pilas wagtang sa medicinal soap nga Calabo Plus Herbal Soap. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 093-097-3-6009. Hala, sige, mo ka na siya. Og tuod, padayon ta sa tuwang panaguban, doyog yapon sa pagpaminaw. Kanato, ilabi na sa tuwang programang Katok Confession. Laing kaagi nga atong masayran sa uban diha nga gusto mag-share sa ila mga kaagi sa pagigugma. Hala, sige. Pabati lamong kanato mga kabisyo my love. So gatuan na siyang hatagag pagtagad ng inyong mga hinaing diha, no? Oo, message lang mo diha sa tuang Katok Confession nga Facebook page. Aron atuan na siyang mabatyagan or tawagan na mabasa diri sa kahanginan. Okay, so message lang mo diha mga kabisyo my love, so sweet. Anyway, duyog ta. Padayon ta niini karon sa tuang Katok Confession. A gift from God. Adto karon dili gihapon ko katuo nga gihatag siya sa kuha sa Ginoo. Kay kung buot hunahunahon dako kay kog sala sa iya. Maong nagabawi jud ko karon kay di ko gusto nga mawala siya og love kay nako siya. Labaw pa sa akong kinabuhi. Ako di ay si Carla, 19 years old. Mutuo ba mo guys? Kay ako mutuo jud ko. Usay tuhan jay to, ikaw rin gitutuo ba? Grabe kay ako ang nagian atong nga time nga nabuntis ko sa kuang baby. Pagtungtong man good og 2 months, habi niya kung asa niyang tungtong. Pagtungtong manggol og 2 months sa kontihan, di pa ko sure nga buntis day ko. Ay, panyuhot na to siguro yung unya may kiling. Basin siguro sad. Dira na nako ginabuhat ang mga butang na dili dapat ginabuhat sa isa ka buntis. Kana magambak-ambak og tuyo, inom og bisag unsang tambal, sabayan pa jud og inom-inom og mga hard. Plus, yosi pa jud, kay lagi di pa ko gustong mabuntis. Katong nga mga panahon na wala ko kabalo kung unsa nga ako ang buhaton jud, kay wala ako kabalo or wala pa kabalo nga ako ang pamilya. Labi na ako mga kuya nga taas unta kaayong expectation sa kuha. Kabalo ko na mali pero naging weak jud ko ato. Wala ko nagpaka-strong para atubangon ang mga consequences. Katupo di ay na mga panahon na bulag mi sa kuang uyab. Isa pod sa akong ginaisip ato nga basig di ko niya panagutan kay nakasala pod biya ko sa iya atong time nga nagbulag mi. Naay nahitabo sa mua sa iyahang barkada. Agoy nyoy, basin sa imong barkada niya, di ginya sa imong uyab. Ako uyab niyo mo, di po kumuangko na niya Ang ako ato, basig di siya mo to nga iyahatong akong ginabuntis. Di po ka katuo po dyan. Basin niya, dili gid ha. So, ba't maayo gid nga magpa, di niya itis gid. Mara gid na siya solusyon diha nyo, may kiling. Gani, pero wala pa man, nagbuntis pa man siya lulubaba.
paabot sa mo na, pero kung ikaw nga kuan nga ikaw gituhan makagasto yun ka. Hangtod pag 4 months sa akong tiya, napansin na sa akong mama nga medyo dinako na gyud. Ginaignan ako niya nga magpa-check up na daw ko kay 1 month na kong wala gidugo. Pero wala siya kabalo nga 4 months na di ay. Nga may biyad ng tiya na ko atong nagbuntis ko. Ginatago-tago pa nako. Ginadinay na ako na dili kay layag lang. Dito na nagsugod akong kalbaryo. Na ospital ang akong papa ug ako ang sigi kog pulaw ato kay wala laing mobantay sa kuang papa. Ay ako mga igsuon minyo na. Ako na lang ang wala pa. Maong ganing taas kayo expectation sila sa kuha kay ako na lang ang nagpabilin. Dito nako nagpa-check up kay 5 months na jud wala ako gidugo. Ang resulta taon positive. Buntis jud ko. Samtang naglakaw ko pabalik sa kwarto sa akong papa, unexpected kayo nasugatan nako ang akong best friend or ang best friend sa kuang ex. Take note, tapad na pod sila og balay. Dito na nako giingon nga buntis ko og mag 5 months na. Giingon po dayon niya sa akong ex o gichat jud ko pinalive. Una di jud siya motuo kay basig iyaha daw ang barkada nakapubuntis sa kuha. Pero nintuo man gihapon siya. Hangtod sa namatay ang akong papa. Sige kog pula og naibal-an na sa tanan na akong pamilya. Wa gi lagi utot nga makumkum lagi. Ha, mulis nga gi ang baho ana joy. Ana gi di na siya matago nang inganang kahimtangan no. Naibalan sa tanan na akong pamilya nga ako buntis. Wala ko na-expect na madawat nila o ginaampo jud to nako sa Ginoo. Pero kung kanusa okay na unta ang tanan, nalubong na ang ako ang papa, okay na ko. Wala na ko ginahuna. O, anya si kabalaka kanya matay ang papay, salamat di ko makulatahan. Dito pa jud ni Butong ako ang panubigon pag 5 months sa ako ang tiyan. Nawad-an na jud og ganang akong ex ato kay anang doktor dili lang daw lagi mag-expect na mabuhi pa si baby, pero ako sige jud kog ampo sa Ginoo na unta pa sa iluon ko niya sa akong mga gipambuhat sa akong baby. Tunguna na unta dili mi niya pasagdan ug unta tagaan ko niya chance. 5 days jud ko na admit og kaluyan sa Ginoo, at least na abot og 7 months si baby. Bagong nigawas. Yes, premature akong baby pero okay na siya. Tong November 12 lang nako siya ang gianak. Og liwat kaayo siya sa iyang papa. Grabe jud ka powerful ang prayers ug mutuo lang jud ko sa Ginoo. Sa mga teenager dira nga sayo nabuntis, ayaw mo kahadlo kay naara pirmi ang Ginoo sa inyong tapat para i-guide mo sa tanang oras. Nagsisi jud ko kay ako tong nabuhat pero pasalamat gyapon ko sa Ginoo kay gihatagan jud ko niya lesson og chance para mahimong mama sa kuwang anak. By the way, nagbalik mi sa kuwang ex og happy kayo mi karon lahi ra jud ang kahimtang pagnaanay baby. Bisag unsa pa niya o bisag unsa pa ang inyong problema, duol lang jud mo sa Ginoo. Kay andam jud na siya perming maminaw sa inyong mga prayers. Og diri na lang kutob. Daghang salamat. Inyong nadungog mga kabisyo, my love, so sweet. Ang kaagi sa ato ang letter sender nga si Carla, 19 years old. Sa iyahang pag-abusar, sa iyahang lawas or sa iyahang isabak, no? Sa iyahang pagtuo nga iyahan ni siya mapalaglag pero di ay tuod, no? Gihatagan siya chance sa Ginoo, no? Gipakonsensya siya sa nga pag-iya na buhi ra gid tuod ang bata, no? Salamat siya ng uban ni ana 7 months bisag premature, adunay mga complications, no? Labaw na kanabit ang mga babae nga bisag nga nang yung bisag abusado mo sa inyong lawas, daghan mo mga ginahimo, no? Ang mas makadaot sa imuhang gisabak sa tinuod lang kanang high blood. High blood gyud. So dapat imuhagi ma-monitor ang imuhang blood pressure. At the same time, musabay ra bagituod na pag high blood ka, mutaas pod ang imuhang blood sugar. Kanang duha. Pag ganig magsabay na sila,
no? Nga dili nimo mabantayan, dili nimo ma-monitor labaw na ang imong mga pagkaon. Wala kay go exercise. Kato magambak-ambak niya exercise sa mangyapon sadto. May mga buntis nga nag-exercise niya na pero dili gyapon siya tawagan na kining maingon nato kanang dalawaton ba nga himuon ninyo, no? Better magpauban mo sa inyong ubigay ni or daamoy mga physical therapist nga mo guide sa inyo sa inganang pagiha kung buntis mo. Na yung mga ingana sa gihapon pero abot lang mga bulan pila ang himuon para magambak-ambak mo diha. Kay para dili daw na siya mo ingon nila kay para ang bata daw dili bitaw magkuan kung gamay pa siguro mo tato explanation ni ana ba limot lang tuod ko. Pero di na siya kuan ha daw big 9 months na ka magambak-ambak pa ka. Buwang na gid. So para ni siya sa mga dunay complication sa lawas, labaw na kato mga high blood, taas og sugar, kana may mas makadaot kanimo nga sakit no nga pwede mo complicate sa imong gisabak. Diba? Bisan pag amping-amping jud ka, kaon kag healthy nga mga pagkaon, kaon nagkuan ka wala ka nag-abusa sa imong lawas pero taas ka og sugar, taas imong BP. Kanang sigig pulaw, pwede na mo taas imong BP ana diha no. So pag-amping taon sad mga kabisyo kay makagaba ra bagid ang kinabuhi pag atong makalas ang kinabuhi sa uban labaw na kung kana gisabak pag nimo. Di ba Lolo Baba? Oo, tama bitaw gid taon kanyo. So amping taon ninyo nya. Unsa di mo kuha mo ganyahan yang ipaanyak niya siya o inyuhan yung ipalaglag diyan kita mabalitaan no nga adunay mga bata gipambilin sa mga kasagbutan, basurahan o sa mga kilid-kilid asan dapita. Kung wa mo ganyahe, di na mo ganyahe sa inyong bata o mahadlok mo nga padako niya anya, ibilin siya sa pamilya nga dunay kapasidad og mga tao nga kuan no nga tawag na to anya kining motiman sa ilaha. Di ba? Siguro po mo dawat nga anya tuod pudsat. Pero kanyang imuhang buhaton nga desisyon. Dala lang niya sa imuhang postpartum depression siguro gyud. Wala kay maisip. Pero pag-abot sa panahon nga maligmata ka, malimong kanya ka kining nanakasaktong panghungunaw niya. Mahay-mahay na dayon tuod ka. Uban na magpangita pa sila ng anak sa tunahimutang. Magkita sila niya tapos gaba-gabaan niya dayon. Diba? So, ayaw taon mo niya, no? Mas mahadlok pa taon ko gaba kaysa mabuhat yung mga desisyon nga karon nga maghatag na kong problema. Okay na karong problema ha, kay kabalo ko mulipas na gyapon niya, pero kanyang problema nga mulungtad. Hadlok kanya siya, kapoy kanya siya tubangon, no? Labaw niya kung ang epekto bitaw may kiling sa sunod niya. Okay pa kay ka karon, happy pa kay ka, pero pagkadugayan niya, dito na mo resulta ang problema ba? Balikan ka si mong problema nimo. Ang tawag niya na lulubaba, karma. Balikan ka sa imong problema, karma na siya. So muna mga kabisyo my loves, magkuanta ha. Ato ang ipabilin o i-preserve ang kinabuhi. Ilabi na kung kana siya imuhang gisabak taon sad. Anyway, so buong kato ang Katok Confession. Daghang salamat sa mga nag-share. Pwede mo mag-message diha, magpadala o mubasa sa ato ang mga confession. Daghang tag na post diha sa ato ang Facebook page, Katok Confession Facebook page. Like and follow lang mo diha mga kabisyo my loves. Para healthy kung ikaw gani nagbuntis or planong magbuntis, lactating mother. Better nga dapat na kay pampaligon, pampalagsik sa imong kalawasan. Di ka mabalaka kay herbal naman ni siya pero ang sangkap niini no makatabang kanimo nga mahatagan ka og taas nga resistensya og labaw na sa imong anak nimo, di ba? Palit pang ganitag prutas anim kaon magayta sa mismong gulay niini sa paghag ibutang na sa kapsula. Sama na lang niini nga ato ang Calabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement kang ginama sa Jesser Marketing. Sangkaps mga nagunang herbal sama sa Calabo leaves, panyawan, malunggay, sambong ug mangosteen, no? Dagana ng pamatuod nga sila naprotektahan og nalibyuhan sa numero 1 food supplement sa market, ang Calabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement uban sa Calabo Plus Herbal Liniment Oil. Ang pinakamaayo ora mismo
Kinama sa Jester Marketing. Alang sa dugang impormasyon, tawag lang mo sa numero 09309-7360009. Usbon ko, 09309-7360009. Okay, so dapat, kabisyo my loves ha, mahimo, magtumarta niya na. Adlaw-adlaw, aron himsog o labaw na, lagsik ang ato ang lawas. Likay ta sa mga problema, komplikasyon, labaw na sa ato ang pagsabak. Alright, so padayon ta sa tuang paglanog-lanog kumbati ta sa tuang pagpahinsog. Tatod manamili ta but still padayon diri sa tuang programang Tutok Pakatok sa Udtog. Ito ko nato sa Jester Marketing. Kini gyapon kauban niyo mga kabisyo, my love so sweet. Kini gyapon si Mikey Ling. Og kini po ya si Lulubaba plus gyapon siya og padayon sa tuang panyaguban kanyato niya tuang programa sa Udtong Tutok sa adlaw karon nga Martes, no? Ala sige, kumbati ta diha sa tuwa mga ginahimo karon nga paghipo sa imong kanyan. Kaon lang ka, di ka manghugas. Wow naman ang lupit mo. Ala sige, padayon ta mga kabisyo. Doyo po sa paglanog-lanog. Ganyan programang Tutok Pakatok sa Udto. Jester Marketing.